Ano dai? Ini kan. Oh, dito na kayo. Kumusta mga kabaro, no? Sa pagkakaroon mga kabaro, no? Mga dito mi sa Lake Cebu, kauban ako ang pamilya sa kong misis mga kabaro, no? Kunggangan, Bayaw. Yan mga kabaro. Kita tayo dito mga kabaro, no? Let's go! Job. Job. Tyson lang ang malakas. Job. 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 Straight. Tyson lang ang malakas. Jab. Tyson. Tyson lang ang malakas. Job. Straight. Ah! Kaya ni. Job. Kaya ni. Job. Straight. Hindi ako si Tyson. Hindi ka maupod, wa? Hindi ka maupod, wa? Wawa. Ug silay-lay. Silang. Ito. Ito ba? Ito. Sakit? Ano ba? Oh, sakit? Ini? Apil mo? Sakit din. Susi nga. Oo. Salakyan. Ini. Sabi na ka ni. Trip ko. Be, na, be. Kamu to be, anak. Kumusta man Tyson? Okay lang. Asa man yung biyahe ron? Ha? Cebu. Cebu? Lake Cebu? Kumusta man ka dito? May kantuan. Ano man katuan mo? Subong, ano katuan mo subong? Upod sinyo. Opod? Dapat mo isa dari ate. Ah, kaya may listen. Wala may na. Tijo, Hi, de. mine. Hi. Hi. Ano ka ba no? Si Mama, si Papa, si Kuya Charlo na nag-drive. We're heading to Lake. Kini dagan na nag-edit mga kabaro na nanay sounds no? Sa atong kabaro vlog. Woo! Hi! Right. Sige, ikaw. Kina nga, gusto mo na babay lang? Ayaw babay. Alright mga kabaro, sige. Right, mga kabaro. So karon mga kabaro na namin sa Surala. Kabaro, dagway sa Surala mga kabaro. Yun, no. Kasadya Surala. Yeah, usa mi mang padayon mga kabaro no, mag agi sa mi mang patubil mga kabaro no. Kay layo pa tong Lake Cebu. Pagunsa kita sa Lake Cebu? May kantuan. Kung sa atong katuan? Sa Divine Mercy. Yung mga kabaro, no? Balik lang kung mga kabaro. Update lang. Alright, kabaro. Alright, mga kabaro. Yun, no?
baro no, mga pila na lang ka minuto mga mabuta og Lake Cebu ma. Hindi siya maulas man. Lagi kami gusto lang mga baro no, alas 11. Alas 11:40 mga baro no. So karon mga baro. Nakita niyo mga surrounding mga baro no. Padulong kag Lake Cebu mga baro, mga baro. No. Uy, narata sa mine? Little Baguio. Little Baguio? Oh. Anong gitawag mo sa Little Baguio? Bulog guys. Ay, bulog-bulog. Bulog-bulog. Ah, puno-puno. Sunod na ni Little Baguio. Yung magbaro no, update lang yung magbaro. Kung sa to, mga palm tree, ulugi. Saan ka to no? No? Palm tree din mga magbaro. Yung magbaro no, mabalik namin ni sa partner kasi Tyson, usay ingon mo? Alright mga kabar. Naya, uy! Gusto ko na. Alright, mga kabaro. Ana, luya naman, uy. Isa man na, uy. Luya naman. Gusto. Tro. Alright, mga kabaro. Boy. Na mga kabaro. Ako makapicture ko ano. Tunga-tunga sa konti. Tutuwas masakan. Oo. Ayan ko. Kaya ko alam, update na mga kabaro. No? Yung mga kabaro, no? At pagkaroon mga kabaro, nangapit mi diri asa diri ang kabaro. Wow! Yung mga kabaro. Oops! Siwin. Yung mga kabaro, na may leak yung mga kabaro. Muna yung tilapiahan diri sa Lake Cebu mga kabaro. Oops! Uy. Tay. Medyo oras biyahe magbaro no, digad Surala, nabutan mi karon. Uy. Ya, nailik sa tubangan magbaro. Wow, kaingon juga magbaro no, nga wow. Yang mga akon mo diri magbaro. Hi Tijo. Hello. Yun no. Welcome to Lake Cebu. Welcome to Lake Cebu. Ah, Oops. ay. Tara kayo. Apa may video sa inyo? Baro. Ito yung oy. Papa mo na. Ito yung pa yung Sini ba? At sa akong bag eh. Hindi magkuha ng tubig siguro. Hatapitan. Ang bawang ilik ng bukaro. Oh. Okay. Mani ang baro no, ang unlimited rice tilapiahan niya, Lake Cebu. Uy. Tubang kag bukid mga kabaro, samtang kakaon niya, gatubang pagkaog lake. Basa? Iya, boleh diri. Oh, boleh tayo mag- Terus basa. Unsa gibasa mo pa? Oh, chocolate. Pagtuon ako ba niya, nakapag ano yung chocolate? Lantaw Lake din diri dai. Na ko. Mapalantaw juga mga kabaro no kung diriya ka. Grabe ka dako sa lake mga kabaro. Tilapia tanan. Ya kabaro no.
43 birthday sa akong bayaw. Ay, video. Video. Sige ma, smile. Smile. Oh, blue na candle. Ayan na lang. Matik. Sige, sige. Yan mga kabaro, no? Update lang mo balik mga kabaro, no? Yan mga kabaro, no? Ang una nga na-order. Halo-halo. Halo-halo. Son, good. Ya, kuha. Halo to. Ikaw na pa rin. Amen. Patuloy ko na. Okay. Ato sa sedyadan. Ay na lang, ato sa ta? Happy birthday. Ilang kayo nasa kusyon kayo kasi hindi ko anong dumog ko. Happy birthday. 1, 2, ready, sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Make a wish siya, make a wish. Ano na na wish? Yun o, happy birthday! Yan mga kabaro, no? Mag-awon sa mga kabaro. Yan mga kabaro, no? Yan mga kabaro, no? Kumanami yung kaon. Busog ka, son? Good? Good. Hindi ka nakalakat? Wow! Dapat galakat ka. Oops. Ah! Yan mga kabaro. Pagkaroon. Oh, te! Kamay naman, te. Yan! Busog kayo. Yan mga kabaro, no? Makita niyo mga kabaro, no? Wow! Sige, te, te. Yun, no? Yan, paanat ang mga kabaro, no? Lake, tapos patubang tao. Bukid mga kabaro, no? Yan mga kabaro. Ting, ting, ting. Son! Palayo ko, son. Butan dito sa likod, ah. Oops. Dito sulod mo. Kabaro. Oh. Lantaw Lake. Bacolod, Inasal, Only Rice. Woo! Antinor Farm, Bacolod, Inasal. Aaron's, Lantaw Lake, Cafeteria, Farmer's Daughter, and Foods. Yoo! Kabaro. Oops. Yan mga kabaro, no? Mo update lang ko mga kabaro. Yan mga kabaro, no? Nabot namin sa Divine Mercy. Yan mga kabaro. Divine Mercy. Oops. Yan mga kabaro. Hey. May nabisan si Sandvik, init.
Sige, sige. Uy. Saka kayo na hinay? Dili. Ha? Net lagi? Okay. Here, no, Han. Use this. Ito naman. Ha? Happy birthday to you. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. The Lord God bless you. Ah, sisi ito. The Lord God, may the Lord bless you. Wala sila? Napalit ko. Tama na. Oh, si Cynthia. Santa Clara. Sayo-sayo. Patron of couple who wants to have a child. May mga gusto kayo doon. It's the happy birthday boy. Love, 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 it's from a shadow. Akoy. Tijo. Pwede, kamate. Mama, pwede. Kitse. Search dahil mo siya. Ya mga kabaro no, nahuman na may panagkot diri sa Divine Mercy mga kabaro no. O sa karon mangnaog mine. Oops. Uy, kanindot ani nga. Saan ni? Wild berries? Ay, well, very great. Murag mao ni ba? Wild berries. No? Kumawa ba ni? Tiyo. Milyonarya. Milyonarya ang pike ah, Tijuan. Tijo! Hello!
Brag enjoy kani nga birthday ni Kuya ron ba? Dili kita sa kasaka. Sa Tyson. Oy, kung pista og Divine Mercy di ay pwede mo check in ito, iskalibo lang. Oh, sa retreat house gwapo oy. 8 person na, 8 person. Booking daan. Wala po. Anali na oy, itanong ra sa Facebook. Oh. Oops. Wow. Kana, good. Oops. So, nasa na si Kuya? Mga klaro no. Perti yung ugnawa mga klaro. Oops. Guniti lang linya Roy. Pisita dito, guniti lang na. Ay. Sorry ka na. Ano dai? Apa ni, Cik? Apa ni kanina? Kontak-karan. Okay, ako vlog niya. Kaya pala lang kanina. Kana mo na. Ano? Oo. Tingnan mo. Ano ba? Dito ba? Sagbot. Dili nga, sagbot yun. Kalos-kalos. Dito ba? Kalos ba? Oh, dagang anak mama. Kaya huwag yung masali sa nagara. Ano kayo sandi mo? Ano ka di? Sige. Kalos mo gawa. Pinutundo. Pinutundo may samuha. Oh, kalos. Wala ka man oh? Kalos, ilabay na, ilabay na ang negative. Nagkuhan na ka na ma? Tama na sa kuhan sa TV. Nanayaw pa. Sa Kuya na po. Sige pa na Kuya. Ay, ano ko kumalok? Sina. Sina, kini. Ano, okay? Baro. Ya mga kabaro no, humana mi sa Divine Mercy, padung na mi mauli. Ya, padung na ta mauli ya. Mga kabaro, kumusta? Nanapod mi sa kuan mga kabaro no, nanapod mi sa Punta Isla. Diri sa Lake Cebu lang gyapon mga kabaro no. Hoy. Dako kayong dago mga kabaro no. Oops. Oops. Hello. Kabaro, welcome to Punta Isla. Welcome to Punta Isla. Yan mga kabaro no.
Dili makumpleto inyong laag diri sa Punta Isla kung di nyo ni masuot ning suot nila mga kabaro, no? Pila rento na. 100. Okay? Pijo. Okay? Okay kayo. Pa. Okay, so all right. Okay, kabaro. Salamat, sir. Oy, bong salamat. Ha? Oops. Hi. Hi, te. Hello. Happy birthday para ka kuya. Happy kayo na. Happy ka today. Ay, salamat. Yeah, mga kabaro, ano, tako na akong lipay mga kabaro. First, sa akong main channel mga kabaro na ako i-upload dito nga nagsuot kog tribe suit diri sa Punta Isla mga kabaro, no. Dako na akong kalipay mga kabaro. Yeah, mga kabaro, update lang ko mga kabaro, no. Mga kabaro, human namin sa Punta Isla mga kabaro, no. Kauban ako ang pamilya sa kuang misis mga kabaro, no. Oy, ma. Oh. Og daghang salamat, no. Og mo-update lang niyo niya mga kabaro, no.
Kumusta mga kabaro no? May gabi karon mga kabaro namin si balay mga kabaro no gikan mi og Cebu. Nya sudan mo panihapon mga kabaro no sa birthday. Tutin, manok, kitsun yan ay bangus. Yan ay durian. Simpleng handaan mga kabaro no importante nga nakasuroy mi sa Cebu mga kabaro no. Yan mga kabaro, diri na ako putlo ng vlog sa Cebu karong adlaw mga kabaro. Tijo. Hi. Ma, Thank you for watching. thank you for watching sa vlog sa birthday na mo mga kabaro no diri sa South Cotabato. Og daghan salamat sa pagkuy mga kabaro. See you next vlog. God bless.